everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. May of Fortune. Mas doble tingali ang imong kahingawa. Labing siguro, mapinanggaon kay ka nga pagkainahan. Ako na nang ma-force. Ideal ka nga pagkainahan. Angel. Nigawas na ang doktor nga ni Ate Man Angel Marie. Oh. Doc, kumusta lang akong baby? Kumusta na ang bata? Unsa masad ko? Respiratory syncytial virus? O, Angel. Og, need nga i-admit si Angel Marie. Oh, Oh, Angel! Angel! Dok! Dok! Tabang! Dok! Thanks God, nakamata ka na. Nakamat mo na ka. O siya mong pamati. Dabali mong o? Kasukaon ka? Agong tawagon ang doktor. Ha? Tempa. Nganong... Kuyapan ka ganina. Nalimot ka? Paghibaw ni mo nga kinahanglan i-admit ang bata. Wala tuod ko kay bawon sa nahitabo sunod. Oras ito, kuyapan ka. Ay ganay, nasagang talahin ka. O wag kagin malahos pagkatumba. Ano ka to? Isa kang imong BP. High blood ko? Hey, kalma lang. Di makaayo ni mo. Pero high blood gid ko. Wapag ikaw gidiagnose nga high blood ka. Pero as for now, unstable pang imong blood pressure. Mao nga nagkinahanglan ka nga i-confine for observation. Askang. Unya ang bata, kumusta? Stable na. Pero tungod kay baby pa, dili pwede nga kumpiyansahan. Sulay niyo eh. Imbis mo bantay, manunta ko sa bata. Naramasab sila si Ryan o Irene. Ako man, ganahan manunta ko mo bantay. Oh, hey, kalma lang. Ay, Kung gusto kang makabantay sa bata, relax. Aron nga makalma ng imong BP, okay? Unsa man higutom ka? unsa na maderong oras ha? 2:35 in the morning. Unsa? Uyawa ka matug. Bantay mo ko nimo. Uy, pauli na dito eh. Huwag mo ko magkinahanglan og bantay. Ikaw ang katuog diha aron nga makarelax ka. Matuog ko rin balik pero ikaw pauli na. Nga naman nagtuo ka nga matuog ko. Kung mapauli ko. Mas makatuog pa tingali ko kung anhira ko. No, sige, katuog na. Nara magkaykaigdaan. Huwag niya na ako matuog kung makatuog na kagbalik. Naunsa. Kalma lang, aron di mo taas ng imong BP. Inig-check sa doktor. Ikaw na butang og sugar, Han. Thank you, Han. Nakatuog yung maayo sa Angel Marie. Salamat sa Ginoo. Sila ka si Attorney Angel. Kumusta na ka? Blessing in disguise maning nahitabo, Han. Bitaw, no? Nagka-chance ko dun si Attorney o padayag sa ingibati kang Angel. Oh, grabe. Manguyab gud si attorney din sa ospital? Ang ako ipasabot ba, pinaagi sa buhat. Siyempre, tudo atin man magidron siya ni Angel. Buanga, no? Taas man kayo ang BP ni Angel gabi eh. Kadelikado ato eh. Pero, galibo ko, Han. Nganong siya may nakuyapan pagkahibaw niya sa sakit ni Angel Marie? Di man uta siya inahan. Nakapuno na lang gitingali to, Han. Kay stressed ba ya si Angel these past few days? Ug labing siguro wa say klarong kinatulkan. Mausad. Na-stress yun ni attorney.
Mao ni ang food nga gi-provide sa hospital. Pero nagpa-deliver ko laing pagkaon gikan sa restaurant sa Atbang. Basi di ka ganahan sa pagkaon sa hospital ba? Kana rasang sa ospital ako eh. Okay. Ambihan ka ra. Hungitan ra ta ka. Gusto ka diyo? Oh, okay. Ay, nagkasuko good. Oh, nara oh. Ikaw na ikaw na imong gipa-deliver. Ano na akong kaon na ikaw man nimo? Nausa man ka, uy. Mura man kog imong asawa. Oh, Sige, kaon na bitaw diha. Aron mo pauli na kay di ka man. imo gid akong hinginlan. Ang dili man ti ka maid. Ugawas pa. Kinahanglan naman ka mo pauli para maligo ug mag-ilis. Okay. Sige. Mo pauli ko after na kog kaon. Ay, salamat. Nilakaw na gid siya. Asula tawhana. Hi. Oh, Kumusta na ka? iguwang na. Kay high blood na. Kuyawan be minimo. Kalit lang kang nakuyapan. Mayo gani kay abtik kay sa attorney nga nakasagang nimo. Mauwag ka malahos og katumba. Maula gidi ay. Nagpasalamat ka niya? Wa, Wa? nakalimot man ko. Sige lang. Pasalamati lang unya to later. Na, grabe bigid kayo yung pagkaratol pagkakuyapan nimo. Kuwang na lang lagi mo hilaks kay ngawa. Overset kayo ka mo describe, uy. Tinuod bitaw. Abigod sa mga nurses ug doktor nga iyak ang asawa. Oh. Lagi. Tuo di ay. Diin mo day kagabi Og diin man ka nakita ni attorney. Ha? Si Rona? Oh, Hala, uy. hasula lagi. Askang. Nagmahay bitaw ko. Ay, my goodness. Si attorney na lang, uy, kaysa mag-afam-afam pa ka diha. Hala, uy, kung makasulti ka ha, murag yun kang nangitag laki. Ay, di ba? O, pwede ba? Ayaw kong sige takil na anang Mervin. Mabinahinong na nga galagot ko nimo. May gani na kag-amiga pa kong balik nimo. Sorry na good. Tuod, kumusta ng bata? Nga Katubang ko maayo. Dali-dali unay na akong pagkaligo na ako para makabalik din ko sa ospital. Naunsa man ka, uy. Mura man kong imong asawa. At least naka-feel siya. Wa mausig ang akong effort. Na-feel gid niya. Nga asawang akong pag-treat niya. Thank you God, ha? Thank you. Wa paghapon si attorney? Di na tingali ito mabalik, uy. Di kapoy na to. Asa ka? Kapuyon ka to sa attorney nimo? Overthinker ra kay ka, Irene. Mobalik lagi to, kay way laing makabantay nimo. Ay, okay ra man good. Way makabantay na ako. Mo ani-ani masad ka. Sorry gid kay ha, karon ba ko makabalik? Hi Irene. Kumusta na? Oh my God, attorney! Oh, ha? Ngano de? Ngano ingon ana inyong tinanaw nako? Ngayon man di kay kang magsulog og pinaragad, attorney? Mura kang di bata og 10 years. Grabe Ha? sag 10 years, uy. 9 years ra man good. Sure mo eh. Tungod man ni sa dali-dali god, mao nga kini mo ako nasulob. Ngayon gid kaayo ka, attorney. Way binoang. Advice lang. Permihan nga get up kay ni samot kagagwapo ana. Mo ba? Salamat. Imong phone, Angel. Ambi palihog. Hello? Hoy, Angel!
niingon baya si Afam, Richard ay nga willing na siya mo pasaylo sa imong gibuhat. Basta makigminyo kuno kaniya. Hoy, ingna na siya. Wa ko magkinahanglan nga iyang pasayloon. Og dili mahitabo nga makigminyo ko niya. Oh, And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.